Karon nga suga na ang pagsuyop sa nahabilin nga lana sa nalunod nga barko, magpuli-puli na og dive ang mga divers sa salvaging company ug mga divers sa search and retrieval operations. Dennis Tanok, Suginlimi. But what I believe here is that the darkest hour is over. We are into a post-crisis scenario. Inanay nang mausab ang mga plano sa multi-agency task force sa gobyerno nga gitukod tungod sa pagkalunod sa MV St. Thomas Aquinas niadtong Agosto 16. Apan padayon gihapon na ilang trabaho sa pagmonitor sa himuong pagsuyop sa lana sa nalunod nga barko, paglimpyo sa kadagatan nga naapektuhan sa oil spill, pagpauli sa naapektuhang kalikupan ug pag-abag sa mga individual nga napagan sa hitabo. Ang Coast Guard mo'y gitahasan sa pagmonitor sa pagsuyop sa nabilin nga lana sa barko. Nagdi-dictate ng activity ang operational tempo na tinatawag namin rito ay yung pangangailangan na. Nung nagsisimula tayo, napakalaki ng pangangailangan. Ngayon napatapos tayo, lumiliit at pupunta naman sa mga ibang bagay. While nakapokus tayo at nakasentro sa diving, marami na mga activities na lumalabas ngayon na dapat pagtuunan ng pansin. Magpuli-puli usab ang mga technical divers sa salvaging company nga mao'y moduma sa pagsuyop sa lana ug ang gitahasan sa pag-retrieve sa mga patay nga lawas. Matod pa nga delikado kung dagan sila dito sa ilawom sa barko. Pasawmon lang nila ang mga technical divers sa retrieval operations kung wala na dito ang mga divers sa salvaging company. Hindi na lang nasaliksik ng ating mga divers ay yung lugar na talagang at the bottom of the ship na mukhang imposibleng makuha, papasok, gawa ng debris, other hazards, and of course the situation of the ship. Per operation, we are continuously coordinating with the divers so that may sequence of operation will not hamper each other. So we are coordinating instantly with them. Gipaibaw usab ni Deveraturda nga napagihapon sa maayong panglawas ang mga technical divers bisan og pipila ka adlaw nga misawom alang sa search, rescue and retrieval operations. Hinuon dunay usa ka diver nga nadaot ang dunggan og natambalan ra dayon kini. Kasi when you're always in the water, pumapasok din ang tubig sa ating mga tenga. Pero manageable at nagamot naman yon. Ang sagot dyan ay pwede pa at kaya pa nila. Dennis Tanok, News 5. Padayong gipangita sa mga rescuers sa probinsya sa Biliran ang gikatahong private plane nga na-crash sa lungsod sa Naval. Pasado alas 8 kaganyang buntag at dunay nakitaan nga aso ang mga residente sa Bukirang Bahin sa Barangay Imelda. Daling gi-deploy sa Provincial Disaster Risk Reduction Management and Management Council ang ilang search and rescue team aron sa pagpangita sa crash site. Usa ka command center ang gitukod sa lalawigan ug lungsod sa Naval diha sa Barangay Imelda. Naglisod sila sa pagpangita sa crash site tungod sa baga nga kakahuyan. Kaganyang udto na ngayon na og aerial support si Biliran Governor Jerry Boy Espina gikan sa Philippine Air Force aron makatabang sa pagpangita. Sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa Mactan, walay private plane nga mibiya sa Subo kaganyang buntag. Wala usab sila na monitor nga distress signal. Hangtod karon wala pay kasayuran kun unsa nga matang sa eroplano o kun kinsa ang sakay niini. Wala pa usay kasayuran kundi gikan ang eroplano nga gikatahong na crash. Temporaryong gihuno ang aerial search pasado alas 3 karong hapon. Samtang nagpadayon ang foot search sa 27 ka mga sakop sa search and rescue team. Matod sa PDRRMC, dunay na simuthan nga bahong sunog o gasolina duol sa gingong gihagsaan sa private plane. Niay hubog kritikal karon ang kahimtang human na lagpot sa gimaneho ni ining motorsiklo. Samtang lalaki nga nagduwa og madyong, gipusil sa wa pa mailhing tao. Aniya ang mga police report hatod ni Ray Pasaporte. Nibangga sa gutter pasado alas 10 kagabi hinungdan nga nalagpot pipila kalakang ang driver sa motorsiklo nga si Erlon Lagi, 35 anyos. Napahak ang ulo sa biktima sa sipintadong dalan. Matud sa nakasaksi nga puwerteng kusuga ang dagan sa biktima. Dali kining gitabang sa mga sakop sa Basak Pardo Emergency Rescue Response Team o gidala sa Cebu City Medical Center diin kritikal ang kondisyon sa biktima. Matud sa investigador nga nakainom ang biktima kay nanimaho kining bino. Oh, nagsunod do. Ika na siyang Sarabaya sa Gaisano by Sarpi. Tapos niyan na diri kusog ay dagal. So naabtan na lang na kita na mo diri nalamba na siya. Obserbaran gina po yang baho nga bahong bino. Then nakahagok murag nakatulog.
Samtang kritikal ang usa ka Arnel Balansag human gipusil samtang nagduha og madyong sa panimahi sa iyang higala mga alas 5 kagahapon sa hapon sa Sitio Kabantan, Barangay Luz ning syudad sa Sugbo. Daling gidala sa tambalanan ang biktima nga nakaangkon og samad pinusilan sa iyang ulo. Matud sa kaduha sa biktima nga kalit kaayo ang panghitabo ug wa sila makabantay sa mamumuno nga misulod sa gate ug nipusil sa biktima. Giingong dunay kauban ang suspect nga mao'y nagmaniho sa motorsiklo. Nasayran nga usa ka ex-convict ang biktima. Wadyo na bantay yun nga. Unsay bisa gani pagkutan nga unsay suot sa nina wa gani ibaw gani tudo sa kalit sa pagpusil niya. Ray Pasaporte, News 5. Siyam ka mga balay gipaguba sa korte subay sa desisyon nga ibalik na kini ngadto sa tag-iya. Ang pipila ka mga lumulupyo mipadayag nga dili sila mobiya. Ang hukom sa korte gipakanaog niadto pang tuig 2010 apan karon lagi patuman ang demolisyon. King Perez, Sugin Limi. Kaganiyang buntag gi-demolish ang siyam ka mga panimalay dito sa Sitio Hillside, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Hingpit nga gihimo ang pagguba sa mga panimalay karong adlaw human sa pipila ka mga higayon nga napospone ang demolisyon. Niatong Mayo 2000 GISPA migawas ang desisyon ni Presiding Judge Rosabella Tormes na ibalik ang mga luna sa tag-iya ni ini nagingan lang Catalino ug Carmen Salazar. Dili gyud makaangayon kay ngano wa manggoy titulo good. Okay lang ang taog nagpakita silang titulo namo, musugot rami. Ang pamilya. Si Marichu Sanchez, 52 anyos, usa sa mga nawagtangan og panimalay human sa demolisyon. Dili madawat ni nang Marichu nga giguba ang mga panimalay tungod way titulo nga mapakita ang mga giingong na nag-iya sa yuta. Dili sab sila mobalhin og relocation site tungod na anad na siya sa pagpamuyo sa maong dapit. Ang Division for the Welfare of Urban Poor kon diwop sa Dakbayan sa Sugbo mipahibaw sa paghatag og libreng pagkaon ug mga temporary housing material sa mga apektado sa demolition. Matud pa ni Diwop Assistant Head Ulysses Sting nga gipaningkamutan nila nga ma-convince ang tag-iya sa luna nga dili idayon ang demolition apan sa akong gitawagan ng tag-iya, akong gihangyo pagayo, akong giistoryahan parte sa programa City Hall nga pwede ang City Hall mobayad sa mga yuta pinaagi sa pundo diya sa Urban Poor unya tag-iya wala na siya problemahon parte pagkolekta sa kanang bayad unya miingon sila nga final na ang ilang desisyon ug sa una pa daw kuno ni duol ni mga tauna singa naning pwede ra kanang kuan pwede ra unta man-negotiate unya nganong karon pa gyud magkisi-kisi ang mga tao. Si Deputy Sheriff Jose Bascar miingon nga malinawon ang demolition apan sa dihang gipangutana sa posibleng pagbalik sa mga gipahawa. I don't know whether you have all the intention to vacate. Basta as far as we are concerned, ang among pagguba sa balay. Si Colin Russell, Pangulo sa DIWOP, pipadayag silang kasagmuyo tungod sa kapakya sa korte sa paghatag kanila og kopya sa final judgment ni ini. Matud pa, nalatid sa balaod nga ipahibalo sa LGU kung dunay gimando nga demolition ug kanunay lang kini gibaliwala sa korte. Ang nasa balaod, klaro na local government unit. Pero nasa mga politiko siro nga nga magpada unya di sad sila ingon nga copy furnish sa local government unit knowing nga ang local government unit mao gay concerned entity. King Perez, News 5.